Mizamis Occidental, may adlaw. Ako si Dazzle Humuatigson. This is Ozamis Today. Sa ito ang mga headlines. Newly renovated Asinso Ozamis Public Mall Stores gibuksan na. Mayor Ando ug Ozamis City Council nanguna sa pagbukas. Pagsulbad sa kakulang sa supply sa mga buhing baboy sa Ozamis, pangitaan og pamaagi ni Mayor Ando. Demolition tactic ni D.S. Marcolita batok sa mga proyekto sa Distrito 2, pagbabag sa kalambuan nga gidahom sa katawhan. Mga namaligya og isda sa matag barangay sa Dakbayan sa Ozamis gikinahanglan nga adunay sanitary permit. Meat vendors mapasalamaton sa Asinso Ozamis Administration. Karon ang maritalye sa Ozamis Today. Newly renovated Asinso Ozamis Public Mall Stalls gibuksan na. Mayor Ando ug Ozamis City Council nanguna sa pagbukas. Sa atong dawaton ang report ni Rino Carlo Lee. Mapasigarbon nga gipaabot ni Ozamis City Mayor Sancho Fernando Ando Aminal ngadto sa tanang Ozamis nga bukas na para sa tanan ang newly renovated Asinso Ozamis Public Mall Stalls sa may meat, chicken, dried fish, vegetable and grains section. Kini gipahigayon adlawng Huwebes, Enero 28, 2021 sa may alas 5 sa kadlawon. Kini nga inisyatibo gituyo gayud sa administrasyon tungod kay ang date nga adunay numero 8, swerte daw kini. Malipayon usab si Mayor Ando tungod kay giubanan gayud sa Ozamis City Council ang pagbukas pinaagi sa ribbon cutting. Ubos sa pagdumala ni Ozamis City Vice Mayor Simplicia Bebineri ug mga konsehales niini. Gi-congratulate usab sa mayor ang tanang stakeholders nga may pailalom gayud ug mga screening ug interview sa City Economic Enterprise Regulatory Board sa miaging duha ka adlaw. Gisaysay usab niini nga kini nga mga negosyante qualified ug deserving gayud kini sa oportunidad nga gihatag niini. Dugang pa, gipahibalo sa mayor nga magpadayon ng interviews sa mga aplikante sa fresh fish and vegetable section adlong Biyernes, Enero 29. Alang sa Ozamis Today, kini si Rino Lim. Daghang salamat Rino. Pagsulbad sa kakulang sa supply sa mga buhing baboy sa Ozamis City, pangitaan ug pamaagi ni Mayor Ando. Mariport sa Leon Medalyo. Human ubati sa Batanong Mayor Ando Aminal ang suliran sa mga meat vendors ning Dakbayan sa Ozamis ang pagkulang sa supply sa mga buhing baboy. Nangita gilayon og mga pamaagi si Mayor Ando pinaagi sa iyang pagpakigsabot sa mga dagkong hog growers ning atong dapit. Og sumala pa nga sa pagkakaroon medyo gagmay pa ang mga baboy nga naa sa pigiripan. Ug matod pa ni Mayor Ando nga mipasalig ang tagiya nga unahon gayud ang taga Ozamis. Mapasalamaton usab si Mayor Ando sa mga negosyante ning atong Dakbayan ilabi na sa kabahin sa food security. Kini ang pamahayag ni Mayor Ando atol sa opening sa bagong girenovate nga wheat section sa Ozamis Public Mall. I've talked with especially sa Grace nga na sila dako nga kaning pig farm sa Tabid. So problema pa gyud ang stocks karon, no? But they gave us their assurance nga once mo stabilize na ang stocks kay karon nagpadako pa sila sa baboy. So once the pigs will be ready for disposal na nga sa saktong kabugaton sa kadakon, so they committed nga priority ilag yung ihatag dinhi sa atong merkado. Dili sila mo pagawas og kaning di sila mo export going to other places basta gikinahanglan pa dinhi sa Ozamis. And I thank our local businessmen for their support, no, nga kaning this is food security. So kita nako ang ilang commitment nga makatabang po dinhi sa ato ang Dakbayan.
Gikahinabi sa Batanong Mayor ang mga meat vendors atol sa maong opening Enero 28 kadlawon uban sa tanang sakop sa City Council ug iyang ipaabot ang ilang kasabutan ug commitment sa mga dagkong hog growers ning Dakbayan nga dili na nila ipagawa sa usamis ang ilang mga baboy kung galing magkulang sa supply ug mipasalig nga priority ang mga meat vendors pinaagi sa ubos nga presyo. About sa supply sa kuano kay kaning ato nang istorya ang mga dagko nga kuan mga supplier pareha sa Grace kanina sa Tabid. So the other day guys, istorya mi ni commit na sila nga dili sila magpagawas og baboy diri sa Osamis basta magkulang dinhi sa ato ang merkado. Karon man wala pa sila stock karon, no? And then at the same time ni commit pod sila nga dili nila patasan ang presyo. Okay, salamat. Dapat ang atong karne diri kung unsa ang naa sa mga kanang grocery mas nindot pa or di ba pareha ingon ana kanindot. Quality. Kanumduman nga ang mga meat vendors ning Dakbayan pinagi sa ilang presidente nga si Lani de la Viga nangita nagpamaagi aron lang makakuha og supply sa buhing baboy. Gani midangop na sila sa sangguniang panglungsod sa Osamis aron sa pagpangayog tabang sa ilang suliran kabahin sa supply sa baboy. Gani dako ang iyang kalipay sa diyang ilang nabati ang pamahayag ni Mayor Ando kalabot sa commitment sa mga hog growers ning atong dapit. Usa na nini si Merlin Sabroso ang board member sa Osamis Meat Section. Iyag yung gitagaan o kanang kasayon sa amo ang display o ahami manguha sa among produkto o ikaduha ang amo pong pistor diferensya gyud kay sa una magkeki ay mami karon murag di na pud mi mangingon nga makasala mi sa muntapad kay kampantin man gyud mi sa iyang gihatag. Nagpasalamat usab sila ni de la Viga ngadto kang Mayor Ando. Gumikan kay nangita gayod og pamaagi ang Batanong Mayor aron masulbad ang ilang taud-taud na nga problema sa supply sa buhing baboy. Og tungod nini aduna na sila assurance nga makakuha og supply sa baboy dinhi sa atong dapit. So, si Mayor nagpasalamat pud migdako kay yadyong gi atubang ang mga hog growers og nipasalig ang mga hog growers nga ila nang buhaton. Pero sa pagkakaroon pa kuno, ang ila pong baboy dili pa kayo dagko. Pero at least kami diri at least naami assurance no nga gikan ni Mayor nga si Mayor gyud mismo ni sulti nga ang hog growers mo kuan dili na gyud mo pagawa sa ilang baboy. Alang sa Osamis Today, ako si Leoncio Medallo. Daghang salamat Leoncio. Demolition tactic ni DS Marcoleta batok sa mga proyekto sa Distrito 2 pagbabag sa kalambuan nga gidahom sa katauhan. Anyang report. Sa 8 na katuig nga pagpangalagad ni Deputy Speaker Henry Uaminal ingon nga representante sa ikaduhang distrito sa probinsya sa Misamis Occidental, mukabat na sa duulan sa 21 bilyones pesos ang kantidad sa mga proyekto ug serbisyo nga nahatag sa naila na nga working congressman nga nagbenepisyo sa katawhan. Apan kini nga mga benepisyo ang halos mababagan nga matagamtam sa taga-distrito, ilabi na sa katawhang Ozamisnon sa dihang milihok ang usa sa mga kongresista sa 18th Congress Senasud, si Sagip Party List Representative ug usa sa mga kaubang Deputy Speakers ni Deputy Speaker Uaminal nga si DS Rodante Marcoleta. Kinamduman nga sa implementasyon sa Laman Housing Project sa Barangay Alaman ining Dakbayan, usa ka national project nga nalakip sa 2019 General Appropriations Act kun GAA ug naaprubahan ilalom sa Local Infrastructure Program kun LIP base sa gidetermina sa matag Congressional District usa ka collective project nga giaprubahan sa Kongreso ug giimplementar pinaagi sa Department of Public Works and Highways ingon nga infra agency sa national nga kagamhanan nga magbenepisyo sa kapin sa usa ka gatos ka mga informal settlers ug urban poor nga nagpuyo sa purok size sa Barangay Alaman. Ang barangay diin ang mayor sa Dakbayan sa Ozama City nga si Mayor Ando Uaminal ug si Deputy Speaker Uaminal ang mismo nagpuyo.
Tungod sa pagbabag ni DS Marcoleta sa ongoing Alam-an Housing Project, may resulta kini sa pagkalangan sa pagkumpleto sa nahisgutan nga proyekto. Nga una nang gitarget nga mahuman bulan sa Disyembre sa nakalabay nga tuig. Resulta nga ang mga informal settlers nga may voluntaryo nga mobalhin sa temporary relocation sites, particular ang Physicians Clubhouse dinhi sa Dakbayan aron mapadali ang completion sa mga proyekto nga maghatag og katumanan sa ilang damgo sa usa ka disente nga panimalay, ang padayon nga nag-antos karon sa huot ug hamyang sa sakit nga pamuyo. Kini taliwala sa pandemya nga atong gisagubang karon. Ang pagbabag ni Marcoleta ang meresulta sa kahasol ug kalangan sa mga proyekto ug serbisyo nga katungod unta ang matagamtaman sa mga taga Distrito 2, particular ang mga taga Ozames City. Bisan pa man sa higpit nga pangangko ni Marcoleta nga siya nagrepresenta sa urban poor nga maoy mga benepisyaryo sa mga proyekto, apan higpit usab siya sa pagbabag niini baylo sa katungod sa usa ka pamilya nga sa pagkatinuod mao ang iyang gilabanan, ang Neri family. Sa 8 ka tuig nga pagserbisyo ni Deputy Speaker Waminal sa Kongreso, maayo ang iyang relasyon uban siya makauban sa kapulungan ug dinhi sa Distrito 2, uban sa iyang mga constituents. Usa ka maayong relasyon nga nagdasig sa working congressman nga mahimong produktibo ug ligon gayod sa pagpaningkamot nga matagan-an ang panginahanglan sa taga Distrito 2. Tungod kay sa 8 ka tuig niya nga pagpangalagad, pangunang giatiman gayod ni Deputy Speaker Waminal mawang alang sa pinakamaayong interes o kaayuhan sa iyang katawhan. Apan, ang padayon ng pagbabag o pag-atake ni DS Marcoleta sa mga programa o proyekto ni Deputy Speaker Waminal dinhi sa Distrito 2, ang pinakaulahin ini pinaagi sa privilege speech ni Marcoleta sa resumption sa regular session ng tuiga ang naglapas sa katungod ug dungog sa mga taga Segundo Distrito nga girepresentahan ni Deputy Speaker Waminal usa ka direktang insulto sa integridad sa atong representante ug sa katawhan sa atong distrito sa kinatibukan. Ang Alam-an Housing Project, proyekto ni Deputy Speaker Waminal alang sa iyang congressional district ug dili alang sa party list ni DS Marcoleta. Ang mga benepisyaryo ni ini mao ang mga residente sa distrito ni Deputy Speaker Waminal. Mga residente sa iyang barangay kansang malisud nga kahimtang sa pamuyo ang iyang personal nga nakita. Hinungdan nga siya ang may kabalaka o katungod sa pagtubag ug pagtagana og solusyon sa ilang lisud nga kahimtang. Ug dili ang si bisan kinsa man nga miangkon nga may kabalaka sa mga taga Barangay Alam-an. Lakip na si Deputy Speaker Marcoleta. Ang pagkumpleto sa Alam-an Housing Project ang magbenepisyo sa mga informal settlers ug urban poor nga maoy priority beneficiaries alang niini. Lot and housing unit nga libre nga napaposible tungod sa pagmahal og senseridad ni Deputy Speaker Waminal alang sa mga taga Distrito 2. Usa ka tinuod nga serbisyo nga dili angay dauton og hugawan tungod sa bisan unsa man nga motibo ug interes sa bisan kinsa man nga kongresista. Mga namaligyaw isda sa matag barangay sa Dakbayan sa Ozames gikinahanglan nga adunay sanitary permit. Meet vendors mapasalamaton sa Asenso Ozames Administration. Anyang report ni Boyet Lumapas. Gusto ni Mayor Ando Waminal nga ang katawhan sa matag barangay sa Dakbayan sa Ozames masiguro gayud nga luwas og limpyo ang ilang mapalit nga naa sa tiyanggi-tiyanggi ilabi na sa hisgutanan sa pagkaon. Tungod kay dili tanan nga mga produkto ang pwede mabaligya sa tiyanggi-tiyanggi nga anaa sa mga kabarangayan. Kini ang giluwatang pamahayag sa Batan-on ug Kugihan nga mayor atol sa pagbukas sa bag-ong girenovate nga mga seksyon sa public mall adlaw nga Huwebes, Enero 28, 2021 atol sa interview sa Asenso Ozames News Channel team. Ang usa sa mga gitumbok sa Batan-on ug Kugihan nga mayor mao ang mga namaligya og karne ug isda sa mga kabarangayan nga naa sa daplin sa kadalanan nga matud pa sa mayor nga wala kini tuguti tungod kay dili nato masiguro og limpyo ba ang mga palibot niini. Iyang gipaklaro nga kon ang usa ka barangay adunay mini market didto kini sila pwede makabaligya sa ilang mga produkto sama sa karne ug isda ug aduna kini sanitary permit. Iyang gihimong panag-ingnan ang barangay nga adunay mini market sama sa barangay Di Maluna,
Barangay Doña Consuelo, Barangay Gango, nga didto gipahimutang ang ilang mga gibaligyang karne ug isda. The changi in the barangays, no, depende sa ilahang mga produkto kay not all allowed. Like kaning sa pagbaligya og mga goods like fish, mga karne, kinahanglan man gud ni nga ang it's clean ang environment, no. Kinahanglan na sila og sanitary permit, so dili basta-basta nga maka baligya. So if there is a kaning barangay mini market like the one in Barangay Dimaluna, so pwede na sila Sa pikas bahin atol sa pagbukas sa bag-ong girenovate nga mga section sa public mall, nahinabi sa Asinso Osamis News Channel team ang pipila ka mga vendors sama ni Mrs. Lani Dilabiga, ang presidente sa Osamis Meat Vendors Association, nga dako kaayo ang ilang pagpasalamat ngadto kang Mayor Ando og sa Asinso Osamis Administration tungod kay komportable na sila sa pagpamaligya gumikan sa kalimpyo na sa maong lugar og ang drainage nga dugay na nga suliran nga muawas og baho karon nasulbad na kini og gitiles na niini ang tanan nga mga lamisa og elevated na ang salog nga semento aron nga dili na maghitak ang dalan nga agian sa mga mupalitay. Sa una og karon dako gyud kayo og kalainan. Sa pagkakaron mas komportable gyud mi kaayo. Kay ang amo karong mga drainage mao man gyud toy problema nato sa una. Kay baho man gyud to ang drainage. So karon nasulbad na, gilimpyo na o gani si Mayor pod ilang giilisan ang ato karong lamisa. Tiles na gyud, ilang gi tiles. Ang amo ang salog ilang gi-elevate. So elevated na ang atong salog. Limpyo na gyud kaayo. Mauusab ang pamahayag ni Merlin Sabroso, ang miyembro sa board sa grupo sa mga meat section sa public mall, nga dako ang iyang kalipay tungod kay sa ilang pagpamaligya, plastar na og limpyo na ang lugar og na-organize na niini ang tanan nga mga stalls sa meat sections. Na plastar gid mi limpyo dayon na organize na po then gi-set up gid niya ang proper nga angayan nga ang mga customer mosulod jud kay ang iyahang mga pamaagi sa iyahang pag-occupy sa amo ang mga pisto, iya gyud pahlo na nga tagsa-tagsa. Kaduha, wala po iya sol kay discern nila gidesisyonan gi-award sa amo ang pisto, iya sa mingi tagsa-tagsa pagpasabot, gi-interview ding agi mig mga proseso nga unsay angayan namo, iya mingi pamati sa among side, discern niya gihatag namo karong kadlaw na. Muna akong pasalamatan ni Mayor kay gidungog ra jud ako mga pagampo nga mayuntag madako-dako kay ang paglabay sa amo ang karni di mi maglisod pag slice. Hangyo lang ni Mayor Ando ngadto sa mga stall renters sa Osamis City Public Mall nga imintina ang kalimpyo niini og i-obserbar gayud ang mga health protocols nga sama sa pagsuot kanunay sa face mask, face shield, pag-obserbar sa social distancing og ang paghugas kanunay sa inyong mga kamot aron atong kapugngan ang pagkalat sa coronavirus disease 2019 dinhi sa atong lugar. Alang sa Osamis Today, kini si Buyit Lumapas. Sa atong COVID-19 Daily Situational Report gikan sa Osamis City Health Office as of January 28, 2021, confirmed cases under quarantine 3, confirmed cases recovered 217, confirmed cases death 15, suspect under quarantine 0, suspect discharge 0, suspect outpatient 0, suspect completed 75, probable admitted 13, probable under quarantine 6, and probable expired 0. Ang Osamis Today, hatid ka nato as a public service feature sa Central Osamis News Channel, ubos sa pagdumala sa LG Osamis pinagi ni Mayor Sancho Fernando Ando Waminal. Alang sa dugang impormasyon, please like our official Facebook pages.
Mayor Ando Waminal and Asenso Ozamis News channel, and please subscribe to the official Asenso Ozamis YouTube channel. Sa ngalan sa Tibok Puwersa sa Asenso Ozamis News channel team, ako si Dazzle Hamotikson. Daghang salamat. Asenso Ozamis. Go, go, go! Segundo Distrito. Padayon sa pag-asenso.